Hindi ako lang pala. Kasi yung tangkong. Tangkong na sa dapat. Ay, wala. Mga tats, magsabaw sa tag para panihapon. Kaya hapon na oh. Nakoy gamayng isda mga tats oh. Wala na akong dakpan sa Peaceport kanya. Daraw. Mga tats, alalayan itong kamunggay. Yan ay kamunggay oh. Isa ka luna. Mura itong produkto mga tats. Kailangan madali sa palibot kamunggay. Mga tats, asay, walay kwarta. Asin bitchin. Yan kamunggay, pwede na. Lalayag bahaw, atsyop na. Yan yung kinabuhi ito mga tats. Gantag trabaho. Ato sa balay, ato paluto. Wamutay asawa mga tats. Pila ra guys na bawa mga tats, isa sa bato, pila ra may kalag ang isa sa bato eh. Lunod na. Ang kamunggay ng tumatas, wa matarog hagpat, pero mo kadungog nga nay nabukog ang kamunggay. Homo ka na mga tats. Yan na ron kinabuhi gid mga tats eh. Kay mo na kinaiya sa mga pobreng cowboy ba. Pero mga cowboy mo dato ba na no? Ambot na to pasabot mga tats nga cowboy baka nang lihok bitaw na to ang kinaboy nga dili dayon nga ilason, artihon, mo nga tawag cowboy. Kumbaga joyride ta ba. Dili cowboy nga ano, manikbot pasabot sa kinaboy. Kinaboy nga kinaiya mga tats nga dili arte. Atchop na mga tats, pila ra gyud nabaw. Gutom na. Putol. Nya, mula sa to. Thanks.